Lima ka mga pasahero ug driver sa PUJ ang naangol, diin duhani ni ang nagrabihan. Kini human ni dasmag ang PUJ sa usa ka truck sa naghunong diha sa National Highway sa Barangay Tungkop, lungsod sa Minglanilla. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lanaw sa sagitan-aw nga hinungdan sa disgrasya maong kangit-ngit sa dan ug wala sa gibutang nga early warning device ang naghunong nga truck samtang sa lima ka mga nangaangol mauusab ang driver. Maayong pagkapasok sa dulong sa PUJ ngadto sa naghunong nga truck. Ang PUJ nga gimaniho ni Dario Canoy, 58 anyos, padung sa amihanang bahin sa Subo. Pagulagway sa mga niresponding traffic enforcer sa Minglanilla Traffic Commission nga kusog ang pagpadagan sa PUJ maong makitang impact sa pagbangga. Usa sa nagrabihan ang pasaherong tapad sa driver, diin nilanat gyud og pipila ka minuto ang pag-rescue kaniya. Gani giguba pa ang usa ka parte sa jeep aron ma-pull out ang maong pasahero ug madalas tambalanan. Nagrabihan usab ang laing pasahero. Ang mga alas 9 sa gabi, gikan ta nagpagawa sa mga truck sa Gindaruhan, na ni-report niya na vehicular accident dito sa area sa may Boys Town, Tungkop area yapon. Nya atong gibuhat giparespondihan to sa toang rider pag abot dito sa area. Medyo nagrabihan katong front seat nga pasahero. Ang driver na lihay raman kay naliko siguro niya ang PUJ but naigo gid ang front seat so napiit gid to ang katuang pasahero. Matod ni Glenn Antigua, ang pangulo sa Mitcom nga aduna usay tulubago ng driver sa truck. Gitanaw nga illegal parking ang gibuhat sa driver maong sub-sub nga pagpangrundang himuon sa mga sakop sa Mitcom sa dapit hangtod nga mataoran na og suga ang ngit-ngit nga dan. Yes na ma'am, to the truck no is reckless gapon siya no nga illegal parking, obstruction to traffic gapon. So daghan siya kuan gapon. Ato na siyang operatean kanang kay nagiday ko ni mga truck diha, mga night time nga mangaon na dida sa area niya. Pahuway siguro na during truck ban kaya ato mong gi-strict ang truck ban sa Minglanilla. So mo na mamahuway sila so mukaon madugay standby so mo nang wa sa early warning device. Gidugang ni Antigua nga lakip na sa gigahinan sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla ang alang sa solar street lights. Samtang mga PUJ nga kusog nagpadagan hinungdan nga nakadasmag sa gisundan nga sakyanan. Mga motorista o pedestrian nga di magbantay sa signal sa mga traffic enforcer ang sagad na hulikam sa Mitcom Command Center nga madisgrasya. Lan sa ulayang kalambuan gitugan ni Antigua nga nasa luwas nga kahimtang ang duha ka mga pasahero nga nagrabian samtang nagpadayon ang panagsabot sa duha ka mga kampo alang na sa settlement. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.